Unsa naman ni Buknoy? Muulan naman po siguro ni karon. Naunsa naman taon kalibutan oy. Mao pay nagmahal ang bugas, sige og ulan. Sana all. Unsa na? Wa naman ni mana na mauwi. Nag-unsa man ka diha? Murag nagtimo man ka, wa man ka nagpahibalo. Grabe pud ka oy. Timo-timo ra man kag ikaw ra. Nagkaon ko sumay day oy. Halang kaayo, parte kaayong lami ah. Sana all. Mao day wala ka pangada kay perte man di nang lamian ng timplaan ng sosa ng siumay. Grabe pud ka oy. Syaro na pud wala mangagda ba. Kabalong ganahan kay ta ng siumay. Maniguro ra man ni si Buknoy og iya oy. Di man pud maluoy kang sindoy. Unsa naman ni oy? Sagdan naman lang taani in taon ni Buknoy oy. Sige lang. Pakanon ta jud ka perminti og lugaw ba? Ha. Maunay angay man gyud nimo. Sige, magagwanta man jud ko kaon na ng lugaw ba? Be, kaon ko aning siumay. Sa man ni. Pagbili na lang ani og kuan, Buknoy. Imong isud-an. Ipares nimo sa katong lugaw. Lami man ni. Parisan og lugaw. Parat-parat alami agi dai sa sus oy. Yun sa may nagtira aning sosa ni lami man ni kayo. Halang pero lami kayo. Oh, no? Unsa man ni binlan nato ni og kaning imong isud-an atong lugaw. Ay, dili na ay. Hotdog na nato ni kaon. Lami asa siumay, Buknoy oy. Lami pa gyud ang iyang sauce, no? Oy, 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 oy. Lami ni parisan og tuba, Buknoy ba. Pagpalit og tuba, Buknoy. Bahalag duha ka baso lang. Pagsur oy, makaulaw ra man ka dira. Yari ka! Gago!